kasama. Aniya kita sumpay ning akong drama ninyo, akong asoy, ning simulaw na nga naguluhan, ang sikreto sa underground. Malo ikaw, Odessa. Ihiklin mo na ka ng imong pagbati sa pagkakaroon. Selfish! Mga akong mo! Managsama mo si mama o papa! Mga akong! Nakaduwag-baon siya sa... Kinsa nakiya sa maong katawa. Kinsa? Odessa, isuon ko. Huwag ko ito. Odessa, nagawin ko di mo. Palihog, paminawa sila si mama o papa. Alam kini sa itong kaayuhan. Nahibaw kong nasina ka ng isuon ko. Tungod kay dili kasama na ako nga makatunog sa iyo taong makasuroy-suroy sa nagkalain-laing dapit sa mama. O sige, kung dili ka kipaminaw na mo, naarani mo. Apan ayaw gid pagbahay. Sige mo, parehas ko niya, mag-ibig. Anong tinapit ka mula po sa akin? Ikaw sang siguro kung lamaw na ako tayo mag-ibig sa siya. Pagdili ko. Mamilig ko. Kung wala akong bahato. Manibaw ko na siya na aliya sa suwan. Kaya di ko siya kumasuktan. Magitak ko lang ng pagi. Sakto ko si Lola Diday. May kita niya ang dito ng pamilya ko. Hinundan silang pag-asinsa. Salamat nga nakasuot ka. Nawa ka makitis mga kwartya. Inuwag ko cute ang makasuot ko pa yung dito. Dito ko maagi sa luyong bahay ni inyong bahay. Dagan ako. Tumanong tanga-tanga pa. Hindi may pabahay mo na doon ko ikaw udisa. Ano naman? Huwag ka pa di mahigubuan ako. Nahigugma. Oh, dadun ka. Mag-uban ka doon. Papan, may ipangitan sa pagkawa. Onsay mo pang tanga. Ikaw ba ang babaeng ako ito? Nga mo agi sa tanin o ano pauli din sa iyo? Ha? Tanawa, mama. Papa. Ang perlas ug ang pinumbas na naa sa baso nga mo'y orasan. Unta, kita ang mulapos. Kaya mahigpit akong tao og magpabilin usab nga mortal si Odessa. Dili mahisama na ako. Apan, pamanatang awa ang perlas nga puti. Nagkairog ang itong mabahin. Ang kapit ng malukop ang nagpabiling puti sa maong perlas. Papa Henry, kung sa pagkikibuhat ni Odessa, gano'n nakapapas man ang pag-irog sa ito ang mabahin sa perlas nga puti. Kung di katugyan na niya ang iyang kaputi sa kalalaki, mabiligro kami duha. Magpapilin kaming duha nga magpuyo ilaw sa dagat. Sa siyon sa misa, tinalang mapagdang ko siya.
Malipay magdulak, rambutan na bata, hinali binangga. O karon na niya sumpay sa akong asoy kaninyo. Diyon sa kong pagsuod sa kwarto din sa kong anak, Pinante. Ha? Dili ka magkasayon-sayon sa pagsuod din siyang kwarto. Tungod kay may gwardya nga akong gipakatang din sa gawas siyang kwarto. Sir Henry, di makatuog ko lang ang tigbantay sa imong anak. Huwag ako kinigigapos. Tuan ako gibutan sa CR. Ug dili kay ako ra ang nakasudi ni sa inyong panimay. May kauban ko. Ferdinand, may kauban ka? Aban mo ako malagi makita ka dali ha? Samtang dito ta sa likod sa bahay. Gusto ginay si Lola Diday. Kung sa inyong kaharuhay, inyong kadato, mauusab ang among natagamtamang kakabus ug kapait sa kinabuhi. Gisugo ka ni Diday. Alhurgaon ug lawgaon ang among pagpuyo. May kuhaon lang ko, di ka lingon. Ug human ni anak. Di na ko magsamok-samok ninyo. Ferdinand, o sibot di mo ibasabot ha? Dili ka na makagawas ka buhi. Ginherinan. Di kayo niya na ako ang hindi ko siya. Papa, ikaw na igusa! Papa! Palayo ka yaw ni sa aluway daw tang may tabok kanino sa imong igsugod. Marisa! Hey, barago! Dugdugin mi sa limutangan! Si Maisog! Sila na! Sila! Papa! Marisa, tana! Nalupong si Papa! Tultuloy mi! Asang igsoon mo sila! Kay kahuman! Human sa komisyon! Manglayas tagi ka nini! Dili na! Dili! Dili ko mo ba ni mo? Ipahigog para di ko ni mo! Tungkol kay may daungan kang tumong sa among pamilya! Dili na! Uy, inanay ang paggawa sa itong sa pedlas nga puti. O ang orasan, ang pinumbas, yunong sa pagtigog. Ano man ka, ha? Tanawa ang perlas mo! Oh, nigamay ang itom sa perlas nga puti. Ug wala mo pati pa ang mga pinungba sa orasan. Mahal mo mao. Wa ko mahimong maninig tao magigilan dyan sa... Pagkasa? Oh, gitiunan mo ang akong anak na ng imong pistola. Ayaw ninyo hilapti ang akong anak! Kung ikaw nga po, yan ang tanan dito sa atin. Dito sa atin. Huwag ko masayo. Iya ka gini sa underground. Palagaw dyan sa... Ikyas na igsuon ko! Oh? Mo ikyas ka? Aron isunod ko sa pagpatay kining imong inahan ug imong kaluha nga si Odisa. Isunod ko sila sa pagpatay sa imong amahan. Gipatay mo ang akong banak? Si Henry? Gihimo lang ni ko na imong taming. May plano ka di ang dautan sa kong pamilya. Ako na lang patya. Ayaw sila giangin. Kami Kristo na. Ang ka? Ano na may kusog tao ni mo papayahan ka? Nagtagod ko ni kamuti mo.
Ah, yan na ako, pistola. Patyong talarang ka. Ah! Malipay na tulad. Hinanay binangga. At ang inyong mga supay sa kung aso ninyo ni Simnao nga naguluhan, ang sikreto sa underground din nilang sa mga aso ni ko'y gulat kinitanad talit karatusa. Arimen drama! Salamat ninyong tanan! Uma.